Kini atong latest weather update, May 2, 2022. Padayon natong gimonitor ang low pressure area as of karon na nasa 40 kilometers sa may habagatang kasadpan ng General Santos City. Og so far sa atong latest na analysis, less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression in the next 24 hours. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon. Gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Ang range of temperature sa may central ug western Visayas 25 to 32 degrees Celsius, sa may eastern Visayas 25 to 35 degrees Celsius. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.